Magsugod na ugma ang kolabanan sa sayawan sa Stars on the Floor. Samtang intense na ang boses bakbakan sa The Clash 2025. Ug kapuso stars ug personalities magkatapok alang sa 75th anniversary sa GMA Network sa Dominggo. Ani report. Makita na ang GMA Original Reality Dance Competition nga Stars on the Floor. Lakip sa celebrity dance star sila Glyza de Castro, Rojun Cruz, Faith Da Silva, Thea Ashley ug Patrick nga member sa Vision. Makig-dance collab sila sa digital dance stars nga sila Dasuri Choi, Zeus Collins, Kakay Almeda, Joshua Decena ug JM Irevere. Ang dance authorities, gilangkuban nila kapuso primetime queen Marian Rivera, star comedian of the dance floor Pokwang, ug dance trend master Coach J. Hosted kini ni Asia's multimedia star Alden Richards. Ang Stars on the Floor makita na ugma Sabado 7:15 p.m. sa GMA. Samtang matira ang pinakamatibay ug ang twist this season, labanan sa Clash backers ug new Clashers. Pinasahi ang season sa The Clash 2025 kay ang mga kanhi Clasher mahimong Clash backer. Karong Dominggo na ang final tapatan para sa round 1 sa The Clash 2025. Labanan na sa ulahing duha ka new Clashers nga sila Juari Sabith ug Carlos Flores ug ang upat ka nabiling Clash backers nga sila Jong, Bea, Liana ug Lyra. Maglabanan sila alang sa nahibiling tulo ka spots sa top of the Clash. At tangi ang ilang boses bakbakan sa The Clash 2025 matag Domingo 7:15 p.m. Kapin 200 ka kapuso stars ug personalities ang magkatapok alang sa pagsaulog sa 75th anniversary sa GMA Network sa Domingo. Lakip kanila ang cast gikan sa nagkadiang GMA shows sama sa Encantadia Chronicles Sangre, Sanggang Dikit for Real, Beauty Empire ug All Out Sundays. Exclusive online ang pasilip sa looks ug OOTD sa kapuso stars sa red carpet. Magsugod ang live stream sa red carpet alas 5:30 sa hapon sa Domingo, June 29 sa social media pages sa GMA Network, GMA News ug GMA Regional TV. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.